Normal gid na nato nga mangandoy ta og kabantog or greatness. Lingyay mong tupad ing na unsay pangandoy nimo ron? Nguta na ba? Why usa nato nga di mangandoy og greatness? Mao man bitaw ang atong longing is happiness. Inherent longing nato, happiness, kalipay. Nya kanang kalipay mahitabo ra gid na kon iisa na ta sa taas nga tungtunganan, kana bang pasidungga na ta ba? Mao gyud nay kalipay nga tinud-anay, pareha nang mudaog kas boxing na draw las Pacquiao, no, na draw. Pero at least no, wa siya mapildi. Ana, kan gusto kita nang mudaog og draw lang, murag subo. Gustong mudaog sa eleksyon. Ana, no? Nya naa sa roy bag-ong gi match up sa boxing, usa ka mayor og usa ka chief of police. Kuan kay na, kusog kay na sa atong social media. Ambot og mao ba ka na ilang paagi aron musikat sila isip mga public servants magay. Mga inana ba? Gusto ta nga mahimong labing dato. Kami sang mga pari gusto sad mi musikat. Bisag musikat na lang sa social media. Nana. Nya mahimong monsignor, mahimong obispo, mahimong kardinal o kaha kung palaron gyud mahimong Santo Papa. Kana murag naa gyud diha ang dagan ba. Mausad ang pag-eskwela, gustong ang grade 1 gustong mahimong grade 6, ang grade 6 gustong mahimong saman grade 12, nya ang grade 12 gustong mahimong graduate, nya ang graduate gustong mahimong una licensed, nya ang license gustong mahimong dakog ranggo. Wa naa gyud na. Nakaron ang pamaagi sa tao mao gyud ang gitawag og kana bang sayon nga paagi. Dali mo na ang inahan ni Santiago og ni Juan, gidritso niya duol si Jesus, maghari man ka kadidto sa langit, sa ari ng daan ang akong duha ka anak nga molingkod sa imong tuo og sa imong wala. Na uso man na inana. Basta na na gani tag-as og ranggo, duolon dayon na. Di ba? Unya, unsa may tubag ni Hesus? Unsay tubag ni Hesus? Ingon siya, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Pasabot, makaantos ba mo sa pag-antos nga akong agian og sa kamatayon nga akong agian? Unsa ilang tubag? Yes, Lord. Kasayon ra na. Pakulata ra di ay, kasayon ana. Pakamatay ra di ay, okay. Gisay, okay ra sila. Nilingi ay mong tupad. Ing na moinom kas kupa ni Jesus, ing na kono. Ing na moinom ka, inom kas kupa. Pasabot, magpakulata ka, magpalansang ka sa cross. Okay ra. Basta one moment event. Kana bang og patyon ko, sige patya dayon. Kulatahon ko, kulataha dayon. Nya human ana, premyo dayon. Press boxing ba? Love, sukmagay ta, 12 rounds. Basta inighuman, premyo dayon. Usa ra na ka-event. Parehas contest ba? Basketball. Hala, basketball, bahalag mga bali. Basta human, premyo dayon. Ingon day si Jesus dire, bitaw, makainom gyud mo aning kupa nga akong imnan. Nya gibutangan day ni Jesus, pero ang pagpalingkod sa akong tuo ug sa akong wa, dili na ako. Mura na silag naminghoy, agoy. Wa day na siguro di ay din alang taan na oy. Kana bang kana bitang mag-antos ka nya ighuman day way siguro? Di itaganahan. Mo na gitagaan gi sila ni Hesus sa kamatuoran. Sige, pagantos mo para nako. Sige, Padre Siano, baligya anang slot, tukod anang mga kumbinto, mga simbahan. Sige. Pero ang pagsud og langit, way siguro. Kaapoy ba na, Lord? Sige, kamutanan, pamalit gid mog slot, pamalit, antos, ay na mog kaon. O kausa na las usa ka adlaw kaon, unya kanang inyong budget sa ubang mga meals, ipalit na nag-slot. Pag-antos mo og palit og slot, aron mahurot ning 70 million kaning 700,000 ka grace nga slot. Pero ang pagsud og langit, way siguro. Unsa man? Okay pa mo ana? Kinsay okay, taas ang kamot. Sige, ang di mo taas, impierno. Sigurista man ta, sigurista. Mo na niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, kami sama ramis mga kolon nga hinimo sa lapok. Ang lapok, mga igsuon, wa gid na siya'y ambisyon nga musikat. Lapok god. Butangig lapok inyong salog, unsay una ninyong buhaton? Ha? Uy, kusga oy. Limpyuhan dayon, trapuhan dayon na. Kanaging inyong mga anak or imo bang kaubas balay nga muadtos gawas niya magkalapok ang tiil niya mudritsog sod sa inyong balay, alami ang patyon, labi nagbag-o ka ng limpyo, sa lapok-lapok man kadiha. Ana dayon, masuko kita ng lapok kay ngano man ang lapok gi-equate na natos hugaw. Hugaw, buling. Munang naay drama sa unas DYHP, Bulawan sa Lapok. Bulawan sa lapok. Gihawas ko ikaw gikan sa kalapukan ug karon milunang ka pagbalik, animal ka. Wa ka igapaos. Gihawas ti ka, gilimpyuhan ti ka ug gitagaag dakong dungog, karon milunang ka pagbalik niya ng lapok sa sala. Yeah. Nay drama-drama nila sa una. Hilak-hilak. Silo ako, silo ako. Ana. Kita mga lapok rata kay kanang sala gitawag nag spiritual clay. Mao nay espirituhanong lapok ang sala. Kitang tanan bunga na ta sa sala ni Adan og ni Eva, mo nang lapok tang tanan. Apan gihimo tang mga kolon pinaagi sa kamot sa Holy Potter. The Potter ang maghihimo og kolon. Kinsa may potter? Si Jesus. O giunsa man sila pag-build, sila si Saint Paul o ang mga apostles, giunsa sila pag-build ni Jesus, pinaagis mga kasakit. Munang niingon si San Pablo, gidagmalan mi, gilutos mi, gipakaulawan mi, gibato mi, gipanghinginlan mi, pero wa gid mi maunsa. Kay ngano man, gisigihan silag umol ni Jesus. Nindot no? Ay, daghang magpatambag nako, Pader, ang akong bana nangabit, ako na lang ning buwagan, nako ayaw, maunay mo panindot sa imong kinabuhi. Kay kanang mga kasakit, mauna na ang kamot ni Hesus nga nag-umol nato. Tanawan ang kon, imbis straight, lumiton niya ana-anaon, mawa na tong iyang straight nga porma, nya naay sobra kuhaon ilabay. Masakit ba yan ana? Kana bang naay kuhaon gikan nimo nya ilabay? Kana bang usbon ka ba? Imbis ganahan ka maghigda-higda aning kumbintong bag-ong nahimo, ibutang ka adtong wa gyud kumbintong klaro. May nana baron. Nindot ba yan ha? Ya, usay sakit, sakit oy. Sakit na inana niya, magunahon na ka. So, sige, higda nimo dito, gakuto-kuto, kay kalusnoon. Ay, ka. Ingnan ko dito, Monsignor LD, pag istorya na mo, Monsignor LD Layson man maori parish priest dito. Ingon din siya, kaning kumbintuha, padre, kanang karaan na ni. Nya, di jud kay ni ligon ang structure na, mura na ginag ni sag diha. Nya, kanang peligro kay ni siyag malusno. Ako, "Yay, patay ko." Isa kaluoy sa Ginoo, nahuman man gyud ko sa akong term, pa man noon malusno. Mura bagi ingon ba, ikaw dako-dako makanako, basig ika na gyud malusnoan ani. Nya magtan-aw ta diri ba nga nindot kay atong kumbinto, bagong nahuman, di gyud matarog. Ah, makaingon sa kasakit oy. Pero kung mao man ni ang kanang naang pag mold nako isip lapok aron manindot, aw di ato ning i-allow ang di man ako maoy potter, clay raman ko. Matud pang San Pablo, lapok raman mi. Bahala na ang hands of the potter kay siya may tig design. Ganahan ba ya unta kay ko nga mulakaw ko dinhi nga wa nay utang ba? Wa nay utang. Kana bang moingon bitaw ang parish priest nga mosunod nako, "Padre, ay jud kabalaka ana, andam kong mudawat anang utanga"? Ah, ana ba? "Uy, niingon man noon, ay lang kog hasula ana, Padre." Ah, nya ako sa di mas ako ganahan mo impose ngadto niya kay ako goy nag kuan ana, nakigkontrata. O di pas ana sa ug mao ni Lord ana. Mao sad na ang atong kinabuhi, naa gyoy mga kasakit. Nya ang kasakit mao nay muumol nato to become a good pot or nindot nga design tungod sa mga kasakit. Mao na kamong mga asawa, sakiton gyud mo sa inyong bana, ingna dayon, "Salamat, Ginoo, mag-andam na kog kanindot ani." Ana. Nya kamo sang mga bana, paantuso na mo sa inyong asawa, ina, "Salamat, Ginoo, mag-anam na jud kog kanindot nga bana ani." Oh, di ba? Ana, dili kay mangita kag nindot. Ayan, pangitag nindot. Kamo sa mga ginikanan, sakiton mo sa inyong mga anak, ina, "Salamat, Ginoo nga ni ay mga anak nga ingon ani kayawanon." Mao gini makapanindot namo ron isip mga parents. Oh, di ba? Nya ako sad isip pare, salamat nga ni ay sigig libak nako nga mga parishioners ana, oh, di ba? Aron mao na ni makapanindot nako isip paris, ah, isip pare. Mga inaana, mao din ay atong outlook. Mao na ang giingon ni Kristo nga aron mag-antos gyud mo ug aron mo nindot ang inyong kinabuhi, ang tinuod gyud ay natong framework, dili ang paglingkod og trono, kung dili ang pag-alagad sa tanan ug pagpakamatay para sa tanan. Munang niingon siya, sama sa Anak sa Tao nga mianhi ako sa tiyang giingon nga wala moanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ninduta, no? Alagad gidi ay. Mo na nalipay kong ibalhin ko sa Compostela kay dako-dako gyud tong alagaranan, no? Dako-dako gyud. Nindot kayo. Nindot kayo alagaran dito kay dako kay alagaranan dito. Sa mga structures pa lang, murag dako-dako yung reperonon o dako-dako pa sang tukoronon. Ato dinhing atong parkingan, nindot man kay nas tanan, no? Ato man ang giespalto. Ah, dito tugwayanan gyud baka. Nana. Mo nang dako-dako gyud ang ato nonon. Pero ang ako lang sang gikalipayan kay nakadungog nako og ang pipila ka taga Compostela nagsigig ingon, "Pader, excited na kay ming di ka dire." Nako, ah, kana mo nindot magdungan tag pangalaga diha, unsaon na nato pag-alagad. Ang problema lang nako karon, kamong mga online parishioners, kamo dinhi, mahimo naman mo nakong online parishioners. Unsa man, andam pa mong mutabang nako didto alagad? Kusga? Yes. Usa ra gyud inyong paagis pag-alagad. Unsa man? Palit og slot kana. Sus, nindota na. Mao ra gyud na. Di na ta mo dito pasipsipon, di na ta mo dito pabugwalon, di na ta mo palsahon ana mga simento, mga hollow blocks, inana. Ayaw na. Palit lang slot. Kami na lay alsa dito. Kami na lang. Ana, ano? Ay kabalaka. Sige lang yung palit. So, mo report na sad ko ninyo ha, og pila na namalit na tog slot. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 14,006 slots. Naapay 685,994 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,065 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ah, ato na sang pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Ang atong si TUMM, nahurot naman to siya para sa 61 kabalay. So, padayon lang tagpalit og slot. Nya unsa ganito ning slot, mao ni ang minimum, ang one slot minimum donation nga inyong ihatag sa simbahan pinaagi niining atong tumong nga ang pagbayad sa remaining nga utang nga 70 million para na sa atong kumbinto. Usbo nako nganong nakautang tag 70 million kay na may mangutana. Ang original budget nato sa kumbinto, 35 million. Ang karong total nga nagasto nato ana, 55 million. So naay difference nga 20 million tungod kay naghimo tag roof deck, nagbutang pa kita og image ni San Vicente Ferrer, wa na nas original. Nagbutang tag elevator, nagbutang pa kitag nindot nga kitchen, nipalit tag additional nga yuta, unya naa pagi atubangan atong gihimong canopy, wa gyapon na. So mo na siya. Og ang pinaka related sa kumbinto, ang balay nila ni Cafe kan kanhi kapitan nato dinhi, Cafe, og ni Brad Titing Pipito, atong gibayran, gihangyo natong gubon kay atubangan naman siya sa kumbinto, nasod na siya sa compound nato dinhi sa simbahan. So ang iyang balay nabati na kay di ay kumbinto luyo nga nag-umbaw. Unya ang ato sang kumbinto nabati kay di asay balay sa ubos. Og thanks be to God, niuyon sila. 50 million ang cost ato. Mao na 20 plus 50 equals 70. Namaligya tag SBF dag para sa 35 million. Wa ganito mahurot og kahalin. Doon na pa yung mga 400 kapin ka slots. Ato na lang tong gi-close og ni-settle ta karon sa pagkumpleto sa tanan aning 70 million. Mao na makasabot unta mo ani, no? Unya unsaon pagpalit og slot? Ako na sa ning usbog pakita ninyo ang atong official information. Ipadala lang aning atong contact persons pinaagi kwarta padala or sa atong GCash, pero ang akong GCash dili pa available karon, pili ala ning ubang GCash numbers o sa ato bakang bank accounts. Diha lang ipadala. Ayaw ipadala lain kay basig mahimong musimang sa mga kamot sa mga scammers. Mga igsuon, kining maong buhat sa pag-alagad mao ni ang tinuod nga buhat sa kaluwasan. Mo na iampo nato ang ato mga government officials nga dili na sila magsigig away, labaw sa tanan dili unta magsukmagay. Ang buhaton unta, mag-alagaray, magpasayloay, labaw sa tanan mag-inantusay para sa kaluwasan sa tanan. Ang ato laro, mga igsuon, dito sa Luzon area, labi na sa northern part, grabe ang pag-antos nila sa tulo ka bagyo karong niagi, si Crising, si Dante ug karon si Imong. Grabe ilang pag-antos. Unya kamong mga government officials nga elected ug appointed sa dagkong posisyon, magsukmagay ra mo, kutob ra mo diha. Ayaw oy, dito may ungad mo atong lapok, saw mo atong mga baha dito. Dito ipakitag unsra mo kalig-on, dili ka magsigig sukmag anang naang pansimbag, dadaan ng gloves, pakauwaw lamos kinabuhi natong mga Filipinos. Siging papriso anang mga way kaso, siging pang-contempt ug uban pa diha, pangatake anang mga political kana ganing opponents, gastog bilyon-bilyon way kwintada-kwintada, gahilas-hilas na lang tas atong kinabuhi ni ana. Muwadwad tag alagad para sa mga nagkinahanglan, dili kay muhago ta para sa atong personal nga katagbawan.